Okay. May ududong. Okay, Dred, welcome back from down oh. under. Okay, thank you. Maayong udto kaninyong tanan. Salamat sa pagkuyog ninyo kanamo karong udto ha. Okay. Diin aduna kita yung mga nindot nga hisgutanan kalabot sa atong transportasyon. Yes. Oh yes, first kuan day sa week. Daghang puno kay mga kalihukan. School opening sa kadaghanan na dong. Yes, kadaghanan. Apil na ang private schools. Unya, good vibes kaya tayo sa Monday kay murag natog tagabi nga ay, doka mabugnaon. Gold. Aduha ka gold! Yes! Si, ni Yolo, no? Yes. No. Nice kayo murag bisag bisan tuod og kanang layo ra kay in town ta sa Paris pero ang effect ba sa kang Yulo sa maka proud you kay sa liman ka Pinoy ano isaka ang ranking sa Philippines by 10 rog 10 up from the from 31 to 21 ya 19 na tagong kuno ika 19 na so murag within the 20 kuan kanang top 20 kita lang ang Asian ano no Southeast Asian country nga nasud oo oh so far no at least karon mga gahapon no update nga kita lang so proud kita Pilipinas na sud wala nga tong ina pa umak na patay gipaabot do nga maka medal pa oo kung kanang 3 nga maka medal nga sila kung makakuha og gold labaw kusus nga kuno kita na gold digger na kita proud Pinoys here so thank you and ano good job gyud kang Carlos Yulo no for gymnast pero mas maayo gyud ang makita na to do nga murag mas maayo ang performance sa individual games correct. No kaysa kanang group o group team ba oh ato na gyud lang i-develop do nga si Heidelin for example oh. Di ba kay kanang ano kanang, man nindot kita da tinuod may chance siguro sa kaning group no kay group basket kaning mo unsa para ato mo daugon sa height gyud niya ang mga Asians gipakataw mong yung di kaayo tag-as. Si Yulo, mubo kay 4'9", I think, ang yung height. Pero so gold guys siya sa yung event. Individual no ni nga mga games. So, kuan, murag matawag na ito. Kita nga, ang atong 40 risk na individualistic. Sorry, hindi ka na, hindi na mo nga term. Kanang individual kuan ba? Kanang natay kuan da. Makaha natay habol natay makagukod ta diha kay individual man ang training paningkamot yes. Yun oo diba di, para ang problema man gud sa team nga duwa kanang masipya ta daghan kanang at the moment nga decisions ba asa nimo ihatag ang bula dong kanang yeah, ang naburan gyud kun ta sa height ma disadvantage kung basketball lang gyud kung kana ko in terms of basket sa height ang uban unsa pa na kaning na but wa man tay soccer nagpadala siguro kay murag wa man tay qualify pud sa world nga kuan kanang mga eliminations so mo na diha nga nindot kay nga mas kani boxing no individual gyapon nga game so da gyapon tay kuan diha kanang habol na nagyapon tay kanang sa ni aning potential nga mahimo ta nga makakuha kita og an kanang gold nga medalya from kuan Olympics. Sibol sa Olympics, muna gini ang pinaka tawag nila nga pinakadako nga sa dungog sporting competition sa sa tibuok kalibutan. Naog yun. So manaman ta arita sa local na ugdagri sa local dong so kaganinang buntag mga higala nagkuan nag unity walk ang members sa transportation sector kalabot aning plano sa Senate nga isuspend ang implementation sa modern Public Utility Vehicle Modernization Program or MPUV program nga ilan ang mag-usap ang ngan kani karon I forgot that kuan kay bag-o na nga murag ngan kana nga program modernization still no muna ning Public Utility Vehicle Modernization Program dili na katong Modern Public Utility Vehicle usab niya pastilan anyway whatever bisag unsa pa na imong ingan karon murag naa sa problema karon ang kaning maunga implementasyon kay itong ato lang para naalantay background ni atong 2017 gi-implement ni siya dong kaning Public Utility Vehicle Modernization Program panahon paniway panini Pinoy panidong 2017 dugay pa na oo actually na kuan sa panahon ni kuan ni President Duterte. Oo ang goal ni ani gi-initiate ni 2017 pa manghihigala ang goal ni ining maong programa is to make the Philippines public transportation system efficient
and environmentally friendly by 2024, 4 years na tanga dili. Yes, compliant sa Europe 1. Euro 4. Euro 4. Kanang, ang pasabutan ng Euro 4 mga higala compliant engine or electric engine. Uh-oh. Nga aduna siya CCTV cameras, automated kaning automated fare collection. Emission kanang yes, oo. Carbon emission kanang oo, wala kaning na. Euro 4 mo na siya. Mm-hmm. Pero sa kaning modernization wala pa ni kaning automated fare collection kay murag wala pa man ang unified good. Mm-hmm. Unlike man good sa other countries wherein usara ka ang ni-operate. Mm-hmm. Usara ka office, usara ka organization. But ini sa ato daghang operators. Mm-hmm. So private na mga operators unya lisod ang wa pa nila na kuha unsaon pag to come up with a unified collection app, nga app, ano. Nya kanang GPS monitors ug speed limiters. Ang kanang GPS monitor sometimes na limit ta tungod sa atong mga narrow kay ngadan usay dili makita na sa GPS. So usa na siya sa mga challenges. But karon nag deadline tag unsa ito tong deadline? Kadaghan na siya na move. Deadline pero ang late ang ang last nato was December I believe no. Karon June or was it April or karon last June or latest. June 30. So matud pa ni LTFRB director sa Region 7 si Director Edgardo Montealto nga more than 90% compliant ang Region 7. So daghan na ang 91% actually. Daghan na ang porsyento nga nag-consolidate para sa modernization. Karon ug unsang hitabo ang kuan man gi maamay proposal adunay resolution gipepar ang Senate to suspend the implementation of the law. Kay sa rason nga murag na ay ang local manufacturers murag wala sila na murag ang not na local manufacturers but because kuno nawala ang iconic ka design ang icon nga Pinoy nga sakyanan katuinom do mo atong mga saraw. Mm-hmm. Saraw ba to dong or katong dagana sa sila kanang pero klase na Francisco. Oh, pero dito ang kanang inana nga klase nga mga sakyanan dong popular man kay sa Manila but di man kay dinhi sa Cebu. Correct. Kay ang hinahinom do man ako sa bulan laig dagway atong kuan na ay jeepney nga murag truck kanang tag-as ka ayo kanang mo biyahig si inayawan tag-as kina sila dong pipila lang ang katong mga katong yung actually tinub na iconic gina siya kay mga tourists ma-amaze ba sa isakay sa jeep isakay sa jeep nga dahil decoration na may kabayo sa may hood yes diha, murag reflective kay siya of kanang the Cebuano no, ada Filipino kanang tradition or culture sa tungod sa paintings and everything but moto siya nga murag usa ni siya sa rason nga murag nga gi-consider sa Senate nga kinahanglan we have to kuan pa kanang suspend ya yeah, to ma-empower ang local manufacturers yeah, so, but para ta mahatagan ato sad paminawon sad ang katong mga kuan dong mga operators nga ni comply nga ni gasto na in town og milyones aron sa pag consolidate ni sa alang sa modernization atong tawagan si Miss Ellen Maghanoy siya ang president sa FCTC president siya sa Federation of Cebu Transport Cooperatives. Hello Ma'am Ellen, maying hapon. Ma'am, maying hapon. Ah yes, they're claro, loud and clear good Ma'am Ellen. Ma'am, kumusta man ang inyong unity walk earlier? Padayon pa ba? Humana pa ato ang unity walk so good me ang sa assemble time na mo kanina alas 8 sa buntag dito sa 20 Osminia Circle. Tugod ni paglakaw, padong General Maxilom to its service trip to LTFRB office. At kay me, nahumani nga to sa LTFRB, mga quarter to 11. So, ang amo ang permit nga 9 to 11, so tukma na gigayo. Sakto na gigayo. Okay. Mga pila mo kabuok, ma'am? Sa mong kuan ma'am, tanang ganyan, mga more than 2,000 mi kabuok. Ah, very good. Dagandaghan yun. Daghan gyud ang ni Alma ma'am sa ni Alma na gyud ang katong nagpakahilom sa una. Karon ni Alma na gyud ang mga tuwang mga operators, driver o conductor tanan natong mga trabahante sa transport sector. Ni Alma gyud sila sa gihimong resolution sa pagsuspenso sa atong modernization program sa ato ang mga senador. Ma'am Ellen, ang suspension has something to do with murag di gyud exactly siya ang rason but usa ini ang kaning nawala ang iconic
features sa sakyan sa kanang Pinoy nga sakyanan. Kanang wala ba day available nga mapalit na to, ma'am? Di ang kaning sa Cebu, wa magigoy nakitang MPUV nga nga na ay iconic feature, mura man gyud og public utility vehicle lang gyud siya. Na consider ba ni siya ninyo, ma'am, pagpalit ninyo aning mga sakyanan? Ang galing mga nila, ang giingon nila, ma'am, nga iconic features. Anam dato'y gi-present ang katong Francisco og Sarao. Mm. O, nga, ma-iconic. Ang ilang iconic, ma'am, nga gi-present, ang usasal sa ato ang mga kauban, nga members sa Federation of Cebu Transport Cooperative, ni Atugyod sa aning buhatan sa Francisco og sa Sarao. Kaya gusto lagi nilang, mupalit, kaning giingon nilang nga iconic. Mm-hmm. Pero pag adto kay mama ilang gipaghambog, ma'am, sa Congress o sa Senado nga mas brato kuno kay ilang presyo na aras sa tag 800,000 compare sa atong modernized jeep karon nga nagdagan kay nagatindad ben dag mga 2 million kapin. Mm-hmm. So giadto na mo giadto sa usa namo kakauban sa Federation. So mm-hmm. pag adto didto, ma'am, wa may available. Magunsa man ning iconic o nya barato, ay, wa may available. Kaya kung naa pa lang na sila available, ma'am, ang ilang iconic jeep nga ilang gikon niya. Mm. Yan, kana pong ilahang nga barato lang. Mm-hmm. Si siyempre, ato kita mo palit sa barato. Oo, no, ano ato mo sa mahal? Ako na ato mo sa mahal. Ang problema, wala man. Mm-hmm. Ikaduha, ang kanang gikon nilang iconic, ma'am, ang nauraan na ang mura o kanang iconic. Ang kahati rin labuhaton. Pero mm-hmm. ang chassis engine, ana, ma'am, nga ilang gibuhat sa among naibawaan, China lang yapon. Mm-hmm. So, listen, ma'am ko, kami, ibutang yun na ito, ilang yung ipa-consider nga iconic, mo-comply me. Mm-hmm. Anong dili good? Kung mm-hmm. naalang. Ang problema, wala, may available. Mm-hmm. Mm-hmm. Ma'am, pila na karon like sa inyong member sa FCTC, pila na ni ka mga consolidated operators? Daghan-daghan na gid, ma'am. Kita nga members sa Federation, kay butang na to ang uban namong mga membro sa Federation, ang naman sa mga operators sa 100 to 200 operators sa ilahang membro. Mm-hmm. Magkaingon sa kanang mga 2,000 to 3,000 sa operators ang member sa Federation. Mm-hmm. Ma'am, si Dodong ni ma'am, kining curious ko if ang Senate ni reach out ba sa inyo ang sa inyong grupo para nangay katong istorya nimo parang mapadayag tong consultation from mm-hmm. your kuan group ang Senate unidito lang sila og propose og suspension niya wala ni kuan namati sa inyong side mo ni nakanindot sa to ang kuan ma'am sa to ang mga senador kinsa tong kuan majority balong sila nga ang ni comply majority 83% mm-hmm. o niya ang non compliant 17% mm-hmm. so natoy nahitabos lang murag Senate committee hearing ko yun sa mga kaubanan mga transport sector dito sa kauluhan. Mm-hmm. Ang ilang ipaminaw, ma'am, ang katurag yung 17% nga makaingon ta anti-government. Mm-hmm. Kami nga 83% nga kita pro-government sayod gyud ta kay compliant gyud ta sa gobyerno, ni comply gyud ta sa ilang command, sa ilang demand. Mm-hmm. Ni comply gyud ta ani. Makaingon gyud ta nga pro-government gyud ta. Pero ang kani pang nasa pro-government o mga majority, may paingin na nila nga isuspenso, di ba? Murag kayo na, ma'am, murag dako kayong sagpa ba sa kita nga ni-comply, kita nga monituman sa mando sa gobyerno. Kita pa no ay murag sayon na kayo nila ingon nga ilang ipasuspenso ang modernization program. Nga kita, ang tanan na itong mga cooperative o corporation, na yung mga tagsa-tagsa ka mga plano. Unsaon na ito, pagpanindot pa. Kaya dili ba perfect, ma'am, ang ato ang pagpadagan no, sa modernization program. Mm-hmm. Ang mismo ang pag-implement. Pero ang ato ang mga dunta na, na natay plano, para unsaon pa na ito, mapa-improve, mapalambo pa ang tagsa-tagsa ka kooperatiba, kung mapa-improve pa ang ato ang servisyo na ito, ang ato sa katawhan. Pero unsaon na ito ang ikaw, kita nga na kami nga na yung mga plano. Nga unsaon na to pag plano pag sa ato ang development sa ato ang tagsa-tagsa ka kooperatiba. Kaya karon nga na yung nag-ong-ong suspension. Ang atong mga plano, ma'am, mo-atras na pod.
Dili na mapadayo na nga tong plano. Imbis na kay plano, mukalit na sa gagkahagba, mukalit na sa gagkaatras. Unya, wa sa nilang gitanaw ang usa ka component sa PUB modernization program ang pag-consolidate sa tanang mga transport operator o ang panaghiusa sa atong transport operator. So, if nana ang panaghiusa, so kita nga magkana sila nga magdagan sa kadalanan, meaning gi-manage na sila sa usa ka cooperative or corporation. So, wala na unta diha amamba ang magpanag-iyahay or panag-panaglumbaanay. Mabita na ang ato ang usag yung tumong og tuyo sa modernization program nga na natay fleet management kada ruta. Fleet management. So, karon, karon wala man na nato gyud napatuman kay dili pa man gyud full implementation ang modernization program. Pero if mapatuman pa na nato ang og diretso pang mapatuman nato ang modernization program, kanya nga programa man nindot niya nga programa kay ngano ang atong mga kadalanan hanay ang pag-dispatch sa ato ang mga sakyanan, kontrolado natay fleet management og wala ay may tabo nga lumbaanay sa kalsada. Wala inana unta ma'am. Labi na ma'am, labi na karon nga wa pa gyud na human ang kanang road plan kanang unsa na local. Sakto sir. Nga muna nga naka complicate pud sa sitwasyon. By the way ma'am, curious ko kanang 22 senators man ni pirma. Kinsa gyud ang particular senator nga nagkuanan ni nag-raise ani nga kuan kaning issue nga isuspend. Ang nag-raise gyud ani nga yung mga ipasuspenso gyud sir no. Kani si Cheese Escudero. Siya may president. Senate president. Pag ingon niya ma'am nga maghimo siya resolution na pirma tanan, pero ang nabiliban na sa nato no kay Bao kag gisalay wala ni pirma sir sa ani nga Senate resolution. Yes, kinsa si Ontiveros. Oo, si Risa Hantigoros nagid ang magpirma nga mao pay atong gituohan nga anti-government. Yes, bitaw. Sa kana si Hantigoros ma'am, di ba kita nagtuanta niya nga murag kuan siya anti-government, pero sa among tanaw karon bro, siya pay naipagbati sa katawhan, siya pa ang mali mo pro-government. So, bitaw na tanawa. So kanang ang uban noon nga atong gituhan nga murag pro-government sila na noon murag nagtanaw kadautan sa tuang gobyerno. Murag sila na noon mo'y nahimong anti-government. Kanang, anyway, happy na election. Mao. Happy na election. Daghan ra ba mo? Kanang Ma'am Ellen. Yes, sir, ma'am. Ma'am Ellen, kanang kung panalitan, they have like for example, kaning resolution, they have the numbers, di ba? 22 senators signed. What if, kanang maabot ni, they can also still have the numbers in Congress and you know, ask the President to sign this. Unsa man ang cost sa suspension sa FC, sa mga members, sa mga operators nga ni, namalit na og mga sakyanan, nangutang nag mga sakyanan, unsay cost ani niya nga suspension? Naabatay ballpark figure kung pila ni siya in terms of kanang gasto nga maalkansi mo o magbayad mo sa way kuan? Ang karon ma'am no, kaya ba mangita nga ito ang modernization program, dili pa gid fully implemented. Yes. Hello? Ma'am Ellen? No, what front? Eto. Okay. Hello. Okay. Hello ma'am? Hello ma'am? Yes, okay, okay ma'am. Sa karon sa itong kadalanan ma'am no, nagigapon ang competition sa traditional o sa modern jeep. Yes. If mapadayon ni ma'am, kabaw ka, ang tanan na itong mga cooperative, bakaroon ng corporation, munas ginhawag yung antos ma'am, kahit tungod sa aning kita na ito, nga dili pagyod mo, o mingong kang kasarang, ang uban ani break even, ang uban ani naglisod, nagyod, pagbayad sa ito ang mga monthly amortization. Tungod sa nagkadaghan ng mga traditional jeep, nga namanik o pagbiyahe karon. Uy. Namal, ambi man ako, di ba kay nag-consolidate na end naman ang consolidation, unta, nga nung na namalik day ni sila. Okay, wala pa lagi tay yung wala pag yun ingon nga food implementation sa modernization mamba. Sa mutan pag yun ay ning resolution akuan sa ato ang mga senado. So ang uban, murag nakaingon ng mga traditional jeep, oy, murag pikatan, murag anang nagitanin nila ba? Murag yung ira na tanin nila nga. Good luck ninyo, malumos gidmos utang. Malum kami ma'am nga, nagko kami utang, ay ang among kompetensya, walay utang. Yeah, daghan ba na sila. So if kana may mudagan sa kalsada ma'am, usa ka modern jeep, nya yeah, duha ka traditional ang magdagan imong kakompetensya, dako kay taglogi. So ang unya, ari sa kasatuang diesel consumption,
ang kanang mga traditional jeep, pwede ra ba na sila maglangoy-langoy, magdagandagan nga walay sulod. Mm-hmm. Kaya if kita ma, magdagandagan nga walay sulod, taas man kayo tag-diesel consumption, kaya aircon man atong gisakyan, yan, dagkosan na silag makina. Mm-hmm. So ang tendency ani ma, ang kita sa atong modern jeep, kulang pa lang sa ibayad sa ato ang labor o sa ato ang diesel. Mm-hmm. Sa ato ang, so, magkana nga sitwasyon, so may tendency, yun nga, ang ato ang mga kooperatiba, negative, maglisod o bayad sa monthly amortization, at the same time, maglisod pagbayad sa ato ang mga trabahante, nga driver o conductors, maglisod pagbayad sa ato ang sa diesel, sa ato mga sakyanan. So ang tendency na, may possibility nga, ang katong mga kooperatiba, may possibility nga, maglisod pag-operate, paglisod o pabarog or sa ilang operation ng atuang transportation. Ma'am Ellen, kanang up to, kung for example, mumusaka gini sa presidente kaning resolution to suspend the modernization, unsa man, kanon nag-unity walk pa man mo, unsa man inyong next move ni ini? Kami ma'am, no? Hoping man gini, positive sa gaming, ha? Ma-reject ni sa ito ang presidente ang kaning resolution. Kay nag-submit na later, unya, hinausag ko nga makita sa niya nga daghan ang ni-comply, daghang ni-alma. Mm-hmm. Daghan ang ni-oppose sa ani nga maong resolution. Mm-hmm. So kami, sa pagkakaroon, kami were hoping ma-reject sa ito ang president ang katong maong resolution. Mm-hmm. Tungod sa gidaghatuan, gidaghanon. O sa tungod sa kadaghan nga mitingog og ni alma na sad sa kaning gibuhat sa ato ang mga senador. Kung pananglitan muabot gyud ni sa punto nga murag mumulabi gyud ni sila, kanang muabot ba sad ka sa punto nga mo kanang mo go on strike mo, transport strike, and if adunay transport strike, pila ka mga sakyanan, mga modern jeeps ang muhunong, ang mu-appeal ni ining maong kalihukan? Kami ma'am, no, kami din sa Cebu, Federation of Cebu Transport Cooperative, among yung paningkamutan nga, dili may mabot ana nga sitwasyon. Oo. Kaya kita ma'am, peba ta, sa una, commuters ba sa data? Maugyod. So, nagsul pa sa una, problema kayo. Sinaktib sa dana, unsa ka problema kung walay sa kami dili mi ganahan nga maabot mi ana nga dili mi wala dili mi ganahan nga ang atoong dagan murag ato i-paralyze. Mm-hmm. Kay bawang delegate kita ma'am sa Cebu City or sa Cebu Province, kita mang gyud pinaka-compliant in terms of modernization program. Mm-hmm. Kita mo'y pinakadaghan nga nag-modernize na. Mm-hmm. Mostly nga there is Cebu City, Lapu-Lapu, Mandaluyong. Hello Ma'am Ellen. Takad. Mm. Oo. So kita dili ta ganahan ma'am nga kami wala gina sa muhuna-huna nga mo himo og transport strike. Ang amo alang gid diri ma'am, hangyo on gid mi nagpakiluoy, mga itabang nga ma-reject or ayon ang kaning resolution nga gi-propose sa mga senators. Hello ma'am Ellen, ako'y curious lang ko, ako'y pungutana. Kaning sa pagkaron ba kanang ang inyong kita, bastar ba sa pagbayad or kanang current ba ang inyong kuhan, kanang sa pagkakaroon? Hello, ma'am. Kadali lang sa mamilihan kay Murag. Hello. Okay. Yes, sir. Pabalik ka to, ma'am, kay Murag. Nagputol-putol ka ganina. Wa na klaro imong tubag. So, balik ka pang tanan. Okay ra ba to ang iyong kuan ron sa amortization niyo, monthly na monthly amortization sa inyong kuan kanang bayad sa bangko sa mga sakyanan at the present nga kuan karon. Karon sir, dili gyud ingon okay. Mm-hmm. Dili sad ingon nga lugi gyud kay nakadagan pa man ta. Ang amoa lang gyud karon sir, nagyoy kanang mura og kanang maglisod gyud ba? Ya nasa tay gipaghimo nga mga kamaagi, nga mapatlang yun ang atuang operasyon. So, same sad sa tanang uban namang kooperatiba o corporation, nga naningkamot yun may, nga mapadayon yun ang atuang operasyon. Nangitatagpaagi nga ang monthly amortization,
ang hangyo sa bangko, ang uban ana, interest lang usa ang bayaran, ang uban sad murag ipa reamortize mo sa ba ang katong mga bayro noon sa atong mga loan amortization. So, yeah, kami sir, gihimo na namo kay we are hoping nga mahuman na ning problema na to nga maayos na gyud, makuha na gyud ba matarong na gyud ning programa ha, kay matarong lang gyud ning programa ha sir, nindot ang program. Matarong lang gyud ning programa ha, tanang cooperative o corporation nga ni comply sa modernization program, makahatag gyud insaktong serbisyo ngadto sa tuang mga commuters or sa ato ang mga mananakay, sa ato ang mga sakyanan. So, makapanhatag ta og insaktong serbisyo para sa commuters. Yes. Ako, Ma'am Ellen, wala akong worry mong God kay if ever na, pananglitan na ba, no? Nga matuman ang suspension. Di na ba ma-suspend ang bayad sa bangko, di ba? Magpadayon og kolekta. Ang Senate ang mubayad, do. Ang Senate mubayad. Ano muna akong worry if usa sa akong mga worry. Kay naka-invest na, Manggod. Naka-invest na. May unik ka nga, isa yung bayad, kaya suspend sa Senate. So, di ba naanak po na yung bangko? Kaya ang bangko is, na po na sila. Bisnegosyo man sa nang ila. Pero, ang ako ani, Ma'am Ellen, kanang, unsa man sa kaha inyong masuggest nga measures to address aning issue karon sa MPUV operators without suspending. Like, for kanang unsa inyong mahatag sa kung ang Senate mangonsulta sa inyo be aduna may concern about sus Ginoo ko murag kaning iconic ay ang hitsura lang di ay ang rason nga i-suspend siya to address this concern nga nawala ang signature sa Pinoy sa sakyanan, unsa man ka high remedy natong mabuhat pasin ma-address na nya dili masuspenso ang implementation sa modernization program. Kan sa makaingon sa kumam no ang kani ato mga senator no sobrang napog ka bright. Ang ilang gitan-aw, ang itan-aw nila ang iconic. Wala nila gitan-aw ang ubang pang mga mga features sa modernization program. Ang ilang tanaw nila nila ang like anang consolidation. Nagkahiusa ang mga operator pagbiyahe an nga ruta, so walay competition. Nasa fleet management nga gipaning kamuta sa mga operators nga makadagan 24/7 ang nga ma-provide. Ang important, ang ilang tanggitanaw diha ang safety o ang reliable nga transportation para sa atong katawhan. Dili la nato na tan-aon ang ilang gihunahuna nilang iconic. Makunsa man sa nang iconic, ma'am, nga sa akong nabawaan nga kanang iconic nga ilahang gingon China man na ang panana chassis ug engine ug uban ana surplus kay wala man gitay ka pagalingon surplus tayo, na yes umantay atong own manufacturing aning mga kuan kaning napatuy, Ma'am Ellen, nga dili ang iconic about ang ilang gisupak pero ilang gi-entertain ang katong padayong pangutana sa 70% 17% nga wala ni comply because of kanaling mahal ra kaayo o nya malubong sila sa utang or something like nana ba nga kanang gimahalan ra sila sa modern kuan jeepney nga magmusamot og ka kuan mag kuan ba magkalisod ang kuan ba dako kang bayranan usa sa na tilang kuan nga gusto na tun-an mo ni guha ang local manufacturers kasi mas brato pero baya, yeah, available pero kani baya dong no Ma'am Ellen 2017 pa baya ni ha dili biya ni kagahapon ra so kinsa man ang wa naghimo sa ilang homework ani kung they fail to ano ani niya nga ma-institute nga aduna gyud iconic nga features dong nganong ato mang idamay ning atong mga compliant nga mga operators. Okay, libog bitaw ni Ma'am Ellen dread kay ngano o interview ni mo kani bitaw mga labi na kani mga progressive groups nga transportation di pa sila against sa modernization actually. Murag pareha po dito kani mga sinod mo against modernization. Murag na is something nga murag gisupak katong atong mga na interview na to ang kuan katong diri sa mga progressive groups is lang we are not against modernization but unsa lang i-question kani lagi pag-invest kay murag malubong, daghan pa itong kuwan nila nga, magsamot ng kalisod, magbayad. So, murag, kuwan kaya niya siya nga issue ba? Niya, karun, munang napatuman na magiging siya, niya, kamo magiging ang naguna, daghan ang ni-comply, so, na ato na magiging nasuwayan, nga pwede ragiging ay, no?
Una, hapit na ni mag 20, hapit na ni mag 10 years doon ha? Lagi oh. Hapit na ni mag 10 years ni ng modernization program kanang. Pero ako ba kay ang kani mo yung pinaka usa sa pinaka organic ani nga kon ikan ang fleet management. Mm-hmm. So una karon oh, ingon sa Ellen. Balik og suspenso ni balik na puta nga ihay. Bisan ka karon. Balik ta siya hay. Bisan Ellen karon, kumusta inyong fleet management? Lisod gyapon i-comply ang fleet management no? Lisod gyapon na to ma-comply sir fleet management. Kaya napa mo gani wala pa gyud na fully implementation ba? Fully implemented ang modernization program. So nagyapon ang competition sa kadalanan. Ya, katong gingon nila ang ilang pasalig na to sa una. Mabilitang naaha kit kami. Naaha ra man gyud ta aning pag-modernize kay kisa gyud ganahan mo katong ato ang mga traditional atong ibaligya nga kay bawi ka Pilipino. Sentimental ba kita na to? Tinuod gyud na. Di na to ibaligya kay mo ay nakapaeskwela sa tong mga anak. Oo, kay para sa tong mga anak niya katong mga jeep sa una pinangga ba to na mo? Kay binantalan, perming kuanan, perming pangisahan, maginana ba nata sentimental value. Pero kay kanang modernization lagi mo comply ta, nahat na to gibaligya atong diba sakit kina sa dughan ang pag-let go o usa ka butang labi na gyud nakahatag na nimong panginabuhian. Pero tungod ni comply ka so atong gibaligya ang uban gipascrap gilisan na tog modern jeep. Kami ubang mga kooperatiba mostly nagsugod og 2020. Kana nakatuig dron kami nag-operate may ngong upat na so karon bag daghan na gyud ang nag modern mga modern jeep. So nakita man nato nga malampuson ang uban na na-improve na. Yan nag-improve sad ang livelihood sa itong tagsa-tagsa ka-operators, mga drivers o conductors. So mauman din usa sa mga modernize na itong transportation with this aspect, no? Pero mo lagi, listen said, matuman sa pagkaroon. Okay, atong, by the way, atong mga viewers ba, atong i-relating about fleet management, kuan mo gani siya, kaya itong naiuras nga dahil pasahiro. Naiuras nga wasay pasahiro. So, na yung fleet management, pwede padagana, pila ka number of sakyanan. Basta enough for everybody, nga kanang dili, mutasak ko na, kasakto yun Ma'am Ellen, di na maglumba, kaya adunay kutang gigukod. Murag, ma-distribute ni mo ang imuhang fleet ba, para ma-address ang requirement, ang demand. Demand sa sakay, anak. Sa sakay. Kaya karun magod, murag, makaingunta nga, kuwang ang sakyanan kay magbarog naningkamot man ang mga operators nga ubiyahe ning orasa kay daghang pasahero so ma-address ang demand so muna nga niya daghang moingon ta niya nanu ubang oras nga bakantim si Kenesia murag di kay sakay so nay manana ba this is ang answer ni siya through fleet management. Yeah, maalkansin ni sila ani kay sa panahon nga hinay ang pasahero, dako malag ilang konsumo compared ni mo sa ilang kesa, competition nga traditional jeepneys. Correct. Kung naay sa mo na, with that Ma'am Ellen, good luck. Good luck kung unsaon ni nato madayon ba ni unsa ba ni dagan aning suspension nga gipanawagan sa Senado. Pero anyway, kung ano yung suggest, murag, proposal pa lang. Yeah, pero wapaman, until siguro mo pirma si Senator Ontiveros ani para madagan, unsay dagan ani nga resolution. Masig mo sa Brunic, hapit na may election. Bitaw. May election issue ni sa dagan-dagan. Pilag ito yung membro sa FCTC, Ma'am Ellen? Lagi, daghan-daghan yun, tama? Oh, muna. Butanti na. Anyway, Ma'am Ellen, thank you kaayo sa imong oras o pagtubag sa among mga pangutana. Okay. Thank you. Okay, so, okay. Okay, so mauto si Ma'am Ellen, maghanoy siya ang presidente sa, kuan, presidente sa Federation of, asa na to dong? Modern Federation of Cebu Transport Cooperatives. So muni ka tong mga co-ops nga nagpundok aron maka-modernize. Pero tinuod kay na dong no nga kung ang imong murag kung ako'y operator ba nga ni comply ko, ni invest ko, nangutang ko, murag ha after all nga imo kong gipugos pagpaadto tumingon lang ka nga tong i-suspend kay ang itsura sa akong sakyanan, dili nawala ang iconic. So murag superficial ka ayo kanang kung ang imong kung ang rason ang kana lang pagka-icon yadi man sa sa nila sa amnas atong mga tighimo wala kay, production og ni Ma'am Ellen pa unsa may paliton og wa di ba mao sad ni gisulti ni Director Monte Alto before nga naghatag sila pero wala may na-produce sakto sa imong Ma'am Ellen nga iconic tuod ang lawas
Pero ang sud. Ang sud made in China gihapon. Pareha gihapon sa made in China karon. Mo na siya. So mo na sa pwede ra superficial ra. Anyway, kana siya di man siya dakong problema actually. Pwede man matagbo ra na sa tunga. O pwede ra gyud na ang kanang modern jeeps karon. Pwede ra gyud na kuluran na tug mga unsa the same as ano. Wow, feel. Wow, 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 Cebu. I love Cebu dong. Love Cebu or love Philippines. So naa gyud na I think mabuhatan na ginaog pamaagi, no? Pero sakto itong ingon ni Ma'am Ellen, dili lalim ang pag-consolidate or ang pag-sud sa kooperatiba. Kay kanang kanarabang mga operators, ito yung mga salida nga, Pinoy sa una doon nga, grabe, si ayumon yun ang sakyanan kay mao'y nakapaskwilas mga anak. It's not easy to let go of mga butangan na katabang sa itong panginabuhian. Oh, labi na ka sakyanan nga, ako makarelate ko anak, kinamaskin sa una, nga pasiruan. Nga kana bitong maanakan kana bitong ninaabot itong nanganak swerte huning sa kinana o di ko na ibaligya kay naanakan na man eh na usay itlogan og manok pila ka adlaw mo bay hantud pusa ang grabe yung grabe yung mga totoo oi so mga inana ba nga kita mga Pinoy so atong makaraan nga sa kinan manay mga inana labi na sa amuha sa una din nga namin sa baryo nga kami ra na iskenan nga na itakabukid na naglisod og panganak mamukaw ng ipahatod sa ospital. Wa pa naabot sa ospital, nanganak na sa kinan, untol-untol ang dahan ba? So, pagana, swerte daw na sa kuan kanang sa okay. Sa atong, sa atong paminaw ng mga contribution pod sa mga nagtanaw na to ron, si Mamitsel Kiamko, suko ginis Mamitsel, gisayunan lang ni sila, they have to be strong with their implementation because every changes, it involves monetary transactions. Tinood gid ka, ma'am. Mm-hmm. Yeah, dili ra ba ni sila cash? Utang ra ba ni siya, ma'am? So, unsaon na lang ni, og magkabulilyaso ni siya. Dili ra ba ang Senate, ang GUK dun? Sila ra ba dong? Una, ang bangko, dili masuspend ang bayad kung nasuspend ang program. Di ra ba mingon ang Senate nga, ang bangko nga, sige, di lang sa mo pabayron, kaya gisuspend man sa Senate. Asa ka? Si Rob Bean, Iconic Chassis Surplus, Electric Dynamo China, nindot unta kay barato, but asa mana karon. So, si John Real Ponce, maunay giingon ma'am nga, kung mupadagan mo og modern choice na inyo, so ayaw sadmit ang tangi og katungod nga pudagan pod og traditional. Okay, so, kanila inasad ni sa modernization ni siya, Sir John. I think it's a law ang nagmandate for the consolidation. Murag dili wala na tay dili na ni siya discussion whether mo padayon ang traditional or di. Kay balaod naman ni siya dong. Diba? So hopefully ma reconcile og ining problema kay kalisod og mulan mudugay ni nga problema masuspenso gid ni maangin in town atong mga computers, diba? Lisod kay istanan. So, wala kuan in fact katong group sa mga kaning gitaw na to progressive usay gibansagan nga mga left leaning nga mga grupo di man gani against sa modernization. They're unsay against sila kanang kuan ba pag sa transition period gani kanang bahin sa mga utang the usual nga mga issue. So ang tanan is for modernization or else magpabilin ta diha sa mao karaang panahon nga kanang sa ni lubak-lubak ang magwa ba no mga mutirik sa tunga, maka-traffic. Kusog traffic. No, this is a, di lang sad na, but na ay environmental impact ang kaning modernization. Dapat comply ko anak yan. Euro 4 ta, kay aduna na siya impact ang padayong paggamit sa mga kanang gasolina o kaning mga makina nga below, nga dili Euro 4, na naging na siya ang carbon emission niya dong. Sa atong environment. Palibot o sa atong lawas. So, muna, anyway, atong taugan, inigbalik na to atong taugan si Director Monte Alto sa LTFRB. Aron masuta po nato og kaning unsa may dagan sa traffic karong panahon no ang no? LTFRB og unsa ang kuan unsa man sad ang unsa man ang naka-recommend ba nakahatag ba og statement ang LTFRB regarding aning plan of suspension. Ba sa surprise sad? Bitaw sa nga. All of a sudden, sige taguan niyo. Okay, sila may ka ng frontliner mao. So, pag-implement. So, atong tawag... Una, ang Senate is lahi mo nga entity sa... another... Legislative niya. Murag, kung saan man na-caught, platwooted man sila, ano nga, uy, along the way, nagpatuman mi? Mo implement niya, putlong ka na. Anyway, ato na siyang sutaon, inigbalik na to atong interview si Director Edgardo Monte Alto after aning pahinumdum gikan sa Visayan Electric.
Okay, we're back. Og okay. Nakuyog na to sa linya karon si LTFRB Director Edgardo Monte Alto. Director, maayong udto. Yes, maayong udto sa bugsatan ng tigpaminaw sa inyong programa. Okay. Director, kaganina dulan 2,000 ka mga miyembro sa transportation sector ang nag-unity walk. Ang ending nila dito sila sa atubangan sa inyong opisina. Kalabot aning nag-ung-ung nga resolusyon to suspend the modernization program nakapangandam ba mo or aware ba mo ani, did you see this coming? Yes, okay, nagpahibalo man sad sila sa kuha dito ko sa Manila na hibaw anak kay bago pa mo kuno pauli kay do na pud mi workshop no. Dayon mura to akong hangyo nila nga dili lang unta mag transport strike. Kay kung mag transport strike man gud itabi mo pinakadaghan diha nga mga modernized POJ dayon. Ang tanan nga ruta covered nila dependent na kay atong mga sumasakay. So ituman man sad nila kaganina nagmonitor man ko remotely kay diri man ko sa Capitol. Wala man po yung transport strike, nag unity walk lang gid sila then nag protest rally, nag start sila sa Fuente. Pupunta yung gili-li dito kay dito mo sa Capitol ko ka okay ra wala may wala may dili man pareha ng maghatang. Kung ayaw gid mo panghatang og kung kinsay dili mo appeal ninyo, ay lang upasag di lang. So, normal lang atong biyahe kaganina, wala may disruption. Pero kaning resolution sa Senate to suspend the modernization. Did you see this coming, Director? Wala gid no, ning kalita to no, atong just di man siguro, basta dito mi sa Manila ning abot na siya, nga doon na dito yung Senate hearing, invited ang atong central office, ang DOTR, naabot tong mga taga Region 6 ni kalit lang yun siya, o kuan, nga naaingon ad to, unang nakuratan sa admi, unang nakahibalo po ning mga, kuan na to, kaning mga compliance nga mga operators, unang nataranta po sila, so nintawag sila sa MOA. Director, ang I think ang Region 7 is one of the pinakadaghan o taas compliance. Ang kuan taas ang compliance sa modernization program, di ba? Oh yes, oh, kita gipin taas usab taas mga taas kung sa consolidation rate ang atong anaon kay nakaabot man tag 91%. Then ang atong kung mga modern POJ nga niabot po 1,400 po na siya then labi na og ma-approve po ng mga gi-applyan kanang sa mga cooperatives o corporation daghan pa na sila og naka kuan nag-i-apply nila sa bangko para sa ilahang loan sa mga number of units po. So daghan gid kaayong compliant and sila nag-embrace gid sa atong modernization. Kaning issue of iconic features sa atong modern jeeps, wala ba din ni nato na pa, naaba na siya sa balaod? Was it incorporated in the law? Diin kinahanglan, naagyo na siya? Is it a requirement? Dili man ang atong requirement, kung doon na lang sila ay Philippine National Standards Accreditation, which is prepared by the DTI, dili DOTR o LTFRB ha, nagkuhan ang DTI ana siya na ang ilaha pong tumbanan, daghan man na kay apilang DOST, naning buhat gid sa design. So, kanina ang iconic nga model, adtong 2017, apil na na sila nga gi-display dito sa CCP. Kaya amo nag-opening mong tana dito ko adto, dito may tanan nga mga regional directors. Pero, kung saan man pagpalit sa ato mga operators adto nga wala man sila nag-apply og accreditation. So ang katuro mang accredited mo yung mahimo. So mo nay problema karon kay wala sila ma-appeal. Then accordingly karon nag-apply na sila. Hopefully nga mas barato ning ilaha gyud kay may mosulti mas barato. So kaning usa kaning gibasihan, usa sa gibasihan sa Senate sa pag-suspend, sa pag-provide og kaning iconic nga feature, actually sa may dili exactly sa pero failure po ni sa manufacturing nga side, nga side sa wala nila pag-comply sa requirements. Yes, mo gina siya, wala man sila nag-accredit na sa o man ang wala mag-credit
kay ang mubuhat mong isang accreditation, ang mo-endorse pa ingon sa DUTR, kini ni ang DTI. Okay. Kinahanglan mangod standard ginanaa sa atong mga Pilipino. Philippine National Standard at tawag, tungod sa kinahanglan man labi na ang convenience, no? Reliable. Convenience nga pasabot dili na ka magkamang bahalos magdungo pagsulod nimo sa mga traditional PUG. Kinahanglan na makatindog ka. Barog na ka. Mga makabarog. Kanang halos biya gakamang ta nang pagsulod nato aning mga traditional nato. Then kanapong gisulti manggod nila nga puro daw China ang atong gikuan. Doon na may mga direct from China apilang body cab and chassis na agyod, pero gamay ra na sila kadaghanan diri na gi-fabricate diri gi-assemble sa Pilipinas nga naka-create og jobs, employment. Naman na sa Laguna, daghana siya. No? Ang mapalit, ipalit nila is kuan lang kining mga sa tawag kining makina, mga under chassis, which is bisan pag iconic ka, wala may tama manufacture og makina dinhi. Yeah, tinuod. Dayon halos tanan, no? Bisan pag Japan made, kana mga ngalan nga Japan nga atong mga engine, no? Oo. Dito gihapon gi-assemble sa China kay ang ilang production cost, ang ilang labor barato. Okay. Oh, so di ta man kaingon nga China gipili mga ingonan, no? So kani tanan gyud. Siguro mga masulti nato mga 90% puro gina China bisan pa og kanang mga ngalan lagi nga sa mga kuha nato Japan made. Oo. Pero except aning nakita nako diri sa atoa dunay Russian made. Sa Russia ginasyagikan ka ng kabantay mo ng blue jeep. Beep, ang puti day, kauban, beep nga. So, na resulta ka ron, paggira sa Russia o Ukraine, wa po sila kadagan kay way pisa. Mahugin na, paggira, wa gin sila kadagan po, munang nabankrap po sila. Muna na siya ka ron. Pero director, ang kaning atong mga sakyanan, nga muingon ta, og made in China, even if kaning atong local producers, di gid ni sila sad makaproduce sa mga makina. Body ra sa gining ila. So, body ra gid pud ang ila. Ha? Kay, lagi, wala man tay engine, wala tay aircon nga kita gimubuhat, under chassis. Bisag, example lang ka ng shock absorbers. Wala kita anak nag-produce sa Pilipinas. Muna'y kulang na to. So, di kita makahingon nga ka ng made in the Philippines. Iconic na model. Oo. Na 100% gina siya nga diri ginato gikan sa Pilipinas. Kung naamang gani siguro tayo ma-produce nga makina, basig mas mahal pa kaya atong labor baya diri mahal. Mao gyud. So kana klaro na siya director, no, hopefully nga kana unsa na unsay dagan aning sa Senate, mauna-una ni nila og unsay epekto kung ila ning i-suspend ang modernization. Kay like in the case of Cebu nga niabuta og pila to dong 91% naabutag 91% in compliance Visayas, in Central Visayas. It took us a while to reach that, nya ato lang hunungon. Mao gyud yon kanang kita po dali sa Cebu. Dili pa lisod pasabton ang mga tao. Munang nagmurag do na po sila kahiupo siguro kini mga modern POJ operators. Mm-mm. Na sa pagsugod gid ani nga programa, sila moy usa sa pinakauna. Yes. Na ning sunod gid sila sa unsay guidelines gikan sa gobyerno. Then pagkakaroon, sila po na pinakadako na nahimo problema nila. Yes. Karon kung ba. Well, pero, dili mapunta mo pala ka, kaya ang sinit naman din si President BBM, firm man sa iyahang pronouncement nga ipadayon ang modernization. Mm-hmm. Nag-istorya po sila sa atong sekretary, mo po'y latest na iingon po si BBM na ipadayon ang modernization. Okay. So, Director, daghan kayong salamat sa imong explanation aning maong problema karon. Hinaot, we'll get a feedback kung unsa gid ni padulngan ning maong Senate resolution. Yes, ma'am. Daghang salamat sa inyo. Okay. So, mao to si Director Edgardo Montealto sa LTFRB. Dung, ato pa untang
daga pa noong tatay tukion, pero wala naman tayo oras. But ato sa doong ang kuan, kaganinang buntag, formal nga giablihan ni Governor Gwen Garcia ang 455th founding anniversary sa probinsya sa Sugbo together with First Lady Liza Marcos. So, nakakita ka sa mga hulagway ani Frank. So, narito ang present ang mga mayor sa Cebu City, si acting mayor sa Raymond Garcia. O mga sa laing mga lungsod sa probinsya. Yes, o sa Metro Cebu, kumplito sila. Nay activity sa Luyo sa Kuandong namo na si Kuano, si First Lady Liza Marcos. Na ay mga balik tong katong mga agri exhibit sa agri products diha sa Luyo sa Kapitolyo. So kung makalugar mo pwede ninyo na nagtriplanting mo ni lang triplanting kaganina dong no dinas Kapitolyo kaninga tree nagtimaan aning nga year murag na 45th founding anniversary sa probinsya sa Sugbo. Ug inig kung makahigayon mo pwede ninyo mabisita ang Kapitolyo diin naka-display dito ang mga nagkalain-laing agri products foods sa mga nagkalain-laing lungsod sa probinsya sa Sugbo. So nindot kay ron so muna nga karaan na atong kuan Sugbo so sa karaang probinsya sa nasod. Imagine na imagine ng 455 hapit na mag half sa kuan 500 no? Maog yun no. So without mga higala dagang salamat sa mga niduyog na mo karong utuha hinaot magkita-kita tabalik ugma sa mga laing nagbagang mga isyu nga atong tukion katong mga wa nakaabot pwede ninyo matanaw pagbalik ang Beyond the Headlines sa Facebook pages sa Sansar Cebu, sa Super Balita o Sansar Philippines. Appeal na ang among ang YouTube channel sa Sansar Web TV. Ug ayaw sa pagkalimot pagpalit sa atong inadlaw nga newspaper, ang atong English newspaper, ang Sansar Cebu, naputay Cebuano newspaper, ang Super Balita Cebu. Kaya na diha ang madugang mga balita sa panghitabo sa atong palibot. Ug katong atong among giistoryahan karon din ang episode sa atong Beyond the Headlines. So, usbon ako. Daghang salamat sa nang pagkuyog ka na mahantay ng orasa o gutua. Ako si Dorong Muralio. Maying hapon ka na niyong tanan. Maying hapon. Ako si Mildred Galarpe.